Mga kapuso, sa Kumbira Express usa ka kakaning Pinoy ang atong tilawan nga dili gayud mawala sa mga birthday, fiesta, Pasko ug bisan Semana Santa. Oh, for sure. Aduna na mo'y mga idea mga kapuso kung unsa kini busa dili na nako padugayon pa kay andaman kita ni Janice Velos gikan sa Iligan City ug lamian ug classic favorite sa tanan nga Biko. Mga kapuso, ako si Janice Villasan Velos, nagpuyo sa Porok 4, Santa Elena, Iligan City. Ug karon lutuan ko kamo og native biko. Mao kini ang mga ingredients: pilit, kinagod nga lubi, sentral, kamay or kinugay, tubig. Mao kini ang atong unang buhaton, kisla nato ang kapuso. Samtang nagpaabot kita sa tunilong aga pilit ato kining pugpugan ang kinagod nga lubi. Mga kapuso, ato ng linsugdan ang paghimo og latik. Una na tong buhaton iyabo ang tunog. Sunod ang kamay. Karon ready na ang atong gihimong latik. Ato na kining i-mix ang nilungag na pilit. Kung i-mix hangtod na wala na siya kukot ng kita na ang nilungag na pilit mapuno siya sa latik. Mga kapuso, ania na ang atong native biko.